Kining akong kanding nga duha ka buok mga putikon, mga kaibigan, mga buntis pa ni sila. Ang kani siyang sa unahan nanganak na ni halag ko tiyan naningaon dyan sila pag maayo kay kung gani hagong buntag wala mo gunin ako kakumpay, wala na ko kahatagi og kumpay kay naman ko nabisihan nalaba ko mo ni nga karon pertik yung pangningaon ani nila. Dako na siya og tiyan iya pong dide dako na sa dang dide muna mga kaibigan ang ilhanan kong buntis dako sa dang dide. Hapit na ni siya mga anak, mas una ni siya mo anak kay sa dako sa Arnubian goat. Ay sad siyang maningaon. Ay gini silang maningaon jud. Ang kani siya nanganak na ni usa ka bukang yang anak niya tuwa sa payag. Gibilin ras payag. Dili man sad mo uyog. Kani po siya nanganak na po ni siya. Duha ka bukyang anak ani to agyapon sa payag. Na ang toro ay. Kani sa siyang usa nanganak na po ni duha ka buok po ang iyang anak ni. Ipamilin sa payag wa ni hingkuyog nga ris bakante. Tuwa dito ilawom sa payag. Sa silong. Ang kini po siya duha po ka bukyang anak. Tuwa gyapon sa payag. Mao ni ang pinakaguwang ni siya nga kanding na ko ni una na ko ang kanding nga native